Uno, dos, tres, tira! Ay! Unsa man to? Ay! Nalipong ko! Unsa kaming? Anong nalipong mo ka? High blood ka? Nya, kumusta man to, Dams? Ay, igo, oy, may pagkaagtang, oy. Igo, gito ni mo? Ayaw sa pa. Perte sintruwa ko. Samot na siguro kako'y nakatira sa ato yung buna-buna. Impas. Langkat itong bagol-bagol niya ba? Paksit na rin ko yo. May magaplak ni Hadoy. Yawa ni mo tira kay Dams, oy! Ay, nga nung yung giunhan, di akong balos, di basta-basta. Murag na igog yun siya ba? Kinawala man sila dito ah! Natural yung silip-silip, mandip. Ang sniper. Paka! Tay na lang yung kayo ni mo, Dams, oy! Unsa na ka? Tapos yan ron? Pamati to siya igo, koy. Unsay high blood nga murag na nagtiras kuak, dako kay balaha ba? Ha? Gitirahan ka? Pandamay wag kita kabantay ba? Hanapan ra dita. Mao ganino, na-headshot pagid ko. Ha, na-headshot ka? Wa man lagi tama. Unsa may tama? Nganong nalipong man ko tanawa daw? Ha, labing. Grabing kabahaka. Ha? Pagtarong ba? Basta niyagyag na akong utok ha. Wala pa man hinuon bing pero ginawa daw. Ay, okay pa man day bing. Pero buhok lang problema. Ha? Ngano man? Kabakyod pa ha kayo? Bastang pahaka bing oy, nawali sa bala. Kalasgaw pataka ra mag-istorya dadaan mangguni. Bro, di ko musugot nga di ta kabalos. Ubalos ta. Balusan na to. Liad og utro bing. Ayaw ako na pud magtang na ko utro ani. Unsa di ay? Tara kakamang takamang. Tramang ta. Sure jo ko, koy ba? Di na to kabangon karon. Di ka bangon. Tuo po kasi abeng, dili mo balos sa imo ha. Na, impas kita to. Di kita magkumpiyansa sa tindog-tindog dira. Kinahanglan ta matago. Tara, sagot na balik. Iba si mabaslan ta to. Uy, sakto giday ka, koy. Unin, bangon, koy. Asa? Tornao. Pagdali ha. Kay gusto na ko mubalos. Sakit kay kung agtang ang gitirahan ba. Ay, nagkubiyansa lagi. Bililiya be kung napapabas lang dito sa kahoy. Na? Nang nagatubang sa tuwa buka. Patay, nagsahit na po na ba? Wala, nangamang pagin sila oh. Sakto giday ka, koy. Mubalos giday sila, koy. Balos lagi na. Uy, nidungaw ang isa. Nidungaw ay. Ako na pa'y tira ni Dams. Pighi, koy. Nidungaw diya ka ha. Kaniin mo oh. Uy! Hala, naunsa man ka? Igo, bing. Hala, patay, tanawa lagi yung ako ba to? Putrohan dyan ko. Pastilan. Igo ta. Buhay pa ka! Uy, pa. Bang! Ang tira ni mo, koy, oy. Headshot, good. Di, patanawa rin sa kumong dagway, be. Uwasa po ka na igo. Kalawgawa, bing. Uy, ngit-ngit sa kong pananaw, oy. Alang nga gili mong ngit-ngit yung pananaw nga gitabunan man mo imong mata. Nawa daw, bing, pasig nilugwa akong mata. Jesus, Maria Jose, perti yung mata ha. Pastilan kalabana. Partiyan man yung mga hantira sila hinoon. Sakit kay lang bala, Bing. Manguli lang siguro ta, oy. Kasi manguli. Nangaigo, natatapos mo uli na hinoon ta. Abanti ta. Ayo. Sus, ay tigsiklamo de parihata na nga igo. Dire, abanti. Alam ko kumalos pa taan, eh. Mubalos na kita. Pagkaiguan na lang yung kayo, Dams. Ha! Igo nyo kayo sila. Turo, nangamang og balik ko. Tapatigin. Abing! Di gino'y kamundang, ha? Lintik ng walang ganting na mulag, de! Tira, koy! Na, patay. Tira na po sa tira na po sa Likay, bing! Grabe ni rak-rak na yung bayo. Patay, ilihay ni mong mata niya. Sige, parisan ni mong mata niya ron. Ay, pagkupiyansa na mo agtangam. Igo, yun na ron. Tamang yun, no? Dito ko mundang, bing. Ato di ko kabalos, di ba? Tirahin, Dams. Kana, turadan si Kamang. Nakalikay. Niligid. Grabe na yung Apa lang kalabana. kayo, oh. apa? Kung saan mo yung girakrakan na may noon tagmayo. Hapit, oh. Kabuto na. Pastilan, Kandri, kinaistugri si Mugri. Oh, kana. Anak, Kalas gaw naka. pabuti ka isa. Yun, pati. Atlas. Gamay. Saan mo na ito ni Bay? Tago ko'y. Tira, makakuan ko yun, mga angol. Grabe makatira gyapon may bisag na angol na. Ay sos ay tuwa na Dams kay tira pasagar na ila. Mutira gyapon ko. Kung saan man girakrakan naman tayo nagmaayuhan eh. Maayuhan eh, mo atras ata. Ano, bing, matras na lang siguro ta. Di na makaya na ilang tirada oh. Grabe, girak-rak yun. Magpaayos ata para makabalos ta sunod. Tara. Tara, atras. Namumuto ako Dams. Tira, koy. Di namumuto ako ah. Tila ni mo nga, unsa din na. Uy, naunsa man eh. Dirbi. Tigyan. Tanawar ako silipar ako. Pasinibarani. Naunsa man ni mo, ah. Silipar ako na diya masigday ni bara. Naunsa man nganong di naman nimo boto. Kuriya po na imuha diya daw, basi na daot po na dira. Sige daw lilian daw diya. Ha! Wala. What? Nga
Adamang niharang mampok ka diha. Tanawa. Oh, let's go. Ano mo kayo? Iba mo kong ibabutan. Ikaw ko kuri-kuri ay ko di ko kakabita. Sakit kaya. Wala man ako tuyo, Adams. Tarawa na ni Ram nilamang na. Sakit kaya. Aging na, tingnan nga ba na ko tuyo. Utruan, tara. Tara, Rick.